Maayong buntag mga bata, ako di ay si Teacher Laika ug ako ang inyong magtutudlo karong adlaw. Sa dili pa kita magsugod, palihog manindog ang tanan alang sa atong pag-ampo. Atong ituko ang atong mga ulo sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Diyos, sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, salamat sa bag-ong adlaw. Tabagi kami nga maminaw, mutuo o makakaton. Hatagi kami o kusog o kalipay karong adlaw. Amen. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Diyos, Espiritu Santo. Amen. Karon ato sa unang ipahimutang ang atong mga lingkuranan og tan-awa sa palibot kung naabay sagbot. Kung naa, atong puniton og atong ilabay sa basurahan. Kung mahuman na, pwede na kamo molingkod. O nya, kadtong dili kaayo makaklaro o makadungog, balhin og lingkod ari sa atubangan. Okay na ba ang tanan? Kay mag-check ko og attendance, ingna lang og present kung matawag ang inyong mga ngalan. Sofia, present. Laura, present. Lisel, present. Andres, present. Josh, present. Very good kay present ang tanan. Wala biyoy absent bisag isa. Okay? Usbon ko, maayong buntag mga bata. Andam na ba kamo maminaw og makakaton? Maayo. Sige kunubi. Kung malipayon ka, pakpak kaduha. O kung anda maminaw og makakaton, tuyo gamay. Sige. Karon naatay lagda sa mga klase. Kung sa English pa kay classroom rules. Una, maminaw kung naay magstorya sa atubangan. Especially kung mag-istorya si teacher, maminaw gyud tang tanan. Ikaduha, isaka ang kamot kung gusto mo tubag. Ikatulo, maglingkod og tarong. Ang ikaupat, magpakita og respeto. Naatay mga tumong or objectives kung sa Ingles. Karong adlaw human sa atong leksyon, kamo makaila sa lain-laing mga porma. Makahibaw sa pangalan sa mga porma ug makapakita og mga butang nga parehas sa porma. Sa dili pa kita mosugod sa sunod nga atong leksyon, unsa ra ganito ang atong leksyon gahapon? Very good. May tungod sa numero. Unsa ra gani ni siya nga numero? Maayo. Kini siya kay 5. Karon ang atong leksyon mahitungod sa mga porma. Tan-awa ninyo unsa ni nga porma? Unsa ni nga porma? Very good. Kani kay circle or lingin kung sa Bisaya pa. Kani kwadrado. Kani triangulo. Ang sunod rectangulo. Very good. Makita nato ni sa atong palibot. Basahan ninyo ang bola kay lingin. Unya ang kahon kay kwadrado. Ang slice sa pizza kay triangulo. Ang libro kay rectangulo. Very good. Naabay wala na sabtan? Okay, wala. So, karon naatay aktibidad o activity sa mga porma. Panudlo.
Tanawa ang mga hulagway sa mga porma, isulat ang ngalan sa porma sa kilid. Aning na ay blanco sunod sa porma. Upat ka porma ang inyuhang butangan og ngalan. Sige. Karon, kuhaa ang inyong mga notebook para sa atong assignment. Ang atong assignment karon mao ni kolori ang mga porma. Panudlo, kolori ang matag porma gamit ang sakto nga color nga gisulti sa instruction. Sa una nga instruction, kolori ang lingin og pula. So sa ato pa, ang pula kuno o ang lingin kuno, kolora nato og pula. Ang ikaduha, kolori ang kwadrado og asol. Ang ikatulo, kolori ang trianggulo og berde. Og ang ikaupat, kolori ang rektanggulo og dilaw. Nahuman na ba og kopya sa assignment? Maayo. So, unsa man ang inyong nakatunan karong adlaw? Unsa na ganito ni nga porma? Very good. Unsa ganito ang upat ka porma? Lingin, kwadrado, trianggulo, o rektangulo. So, unsa man ang inyong nakatunan karong adlaw? Sakto. Daghang mga butang nga atong makit-an nga adunay mga porma. Maayo nga ato ni silang mailhan kay makatabang kini sa atong pagdrawing, pagbasa o pagkamatinud-anon sa palibot. Very good. O karon sa dili pa ta mahuman, palihog manindog ang tanan og iduko ang atong mga ulo alang sa pag-ampo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos, sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, daghang salamat sa tanamong nakatunan karong adlaw. Tabangit kami nga magamit namo kini sa among adlaw-adlaw nga kinabuhi. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos, sa Espiritu Santo. Amen. Salamat mga bata.